verse 18 down to verse 23. Okay. Kukunin ko ninyo sa buong ano. Patod ba rin? Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong mga bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton. Ingon nga mga Kristohano, mga bana, igugmaa ang inyong asawa, ug ayaw sila daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo, kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay unyag mawad-an sila kadas mga ulipon. Pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga aganon dinhi sa yuta, o gimuha kini dili lamang kung magatan-aw sila kaninyo nga aron daygon kamo nila, kung dili himuha sa kinasingkasing gayud tungod sa inyong pagtahod sa Ginoo. Bisan unsay inyong buhata pinaagi sa pagpasidungog sa Ginoo, pinaagi sa ngalan. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo, o madawat ninyo ang gitaganan niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo, listen to this, mao ang matuod nga galon nga inyong gialagaran. Ang nagbuhat og dautan, baslan tungod sa nabuhat niya, kay wala gayoy pinalabi ang Dios. Ang Ginoo magapanalangin sa iyong mga pulo, atong praktakan ang presensya sa Ginoo.